Akong giligo o gibirahan ang babaeng buang sa among baryo. Kabaw ko'y daghan kayo mo judge sa ako ani nga akong kwento. Like, Nganong sa buang paman? Nganong dili naman lang sa mga bayaran nga mga babay? Ang pangutana, libre daay sila. Pwede daay sila sa mga sama na akong why ika-afford halos sa pagkaon matag adlaw. Maayong adlaw kanimo DJ Sam, ingon man na sa tanang namati ning imong programa. Tawagan na lang ko sa pangalang Anil. 32 anyos ko DJ Sam ug itago na lang ang akong lugar kay basin unyag dunay magduda nga taga-amua. Ulaw pod sa akong bahin DJ Sam. Kini dako kaayo ning problema nako. Kay wa jud ko'y hunong sa paghuna-huna kung unsay angayan akong buhaton sa akong sitwasyon karon. Minyo nako DJ Sam. Duna na pod ko'y duha ka mga anak. 5 years old ug 2 years old. Akong misis naara pod sa among lugar nagtrabaho. Akong mga anak naa sa akong mga ginikanan DJ sa matag adlaw. Tapos, kung magabi kuhaon ra pod namo sa akong asawa human sa duty. Usahay si mama na lang DJ Sam ang muadto sa among balay. Usahay manggod tulog pa nga among mga anak pagika namo paingon sa trabaho. Pobre man mi DJ Sam. Pero larawan yun mi sa usa ka malipayong pamilya. Bisan simple lang. Pero dun ako'y sikreto DJ Sam nga wa gid may baw-an sa akong asawa. Panigurado ko kung mabaw-an niya, posibleng ikaguba pa sa ako ang ginaampingan nga pamilya. Sa among lugar man go DJ Sam, na ay buang nga babae nga galaroy-laroy. Itago na lang nato siya sa pangalang Sisa. Minyo na si Sisa DJ Sam, pero gibiyaan siya sa iyang bana kay nalisuan lagi sa pangisip. Ug iyang ginabuhat no maglaroy-laroy na lang bisan asa. Siguro ni adto nga time, hapit na siya mga 40 ang edad DJ Sam. Wa man pud ko kay bawog yun sa iyang tinuod nga edad. Ni adto pud nga time, 22 anyos pa lang ko. Nagtrabaho ko sa usa ka car washan sa among lugar. Usa ka kadlaw niya na DJ Sam. Nakamata na lang ko kay nagpusak-pusak man ang tubig sa among car washan. Akong gigawas. Stay in man ko DJ Sam. Sa dihang pagtan-aw na ako si Sisa man di ay. Enjoy kay siya sa iyang pagkaligo DJ Sam sa gawas. Nagduwa-duwa sa iyang tabadiday. As in hubo gyud siya tanan DJ Sam. Wa gyud bisan panty. Lalaki ra pod ko DJ Sam. Baka kitag hubo nga babay mag-wild gyud din taho na nga akong iro nga gitaguan. Gisanyasan ako siya DJ Sam ug ana-ana mi. Nitando man pod siya. Niduol pod siya nako. Dito gibirahan ako siya taman sa likod sa karwasyan na DJ Sam. Sakto kay ngit-ngit-ngit pasab ni adto nga time. Pila ka beses nga ingon ato ang eksena DJ Sam. Dito man siya tigliguan makadlawon. Hangtod pila ka adlaw na po siya ning balik. Gikulong na po di ay siya sa iyang pamilya DJ Sam. Ug balita nako, buntis daw ug nanganak si Sisa. Ang amahan ambot kong kinsa. Latagaw lagi siya. Dangtan og 2 ka tuig DJ Sam. Nibalik na po si Sisa sa karwasya namo. Naligo na po siya ug matag higayon nga buhaton to niya, ako po siyang mabirahan. Usahay siya na gani ang musenyas ug ana-ana sa iyang kamot DJ Sam sa akua. Hangtod nga naanad na lang ko sa ato nga setup. Niabot gani ang time no, nga ginahulat na nako ang higayon nga moadto si Sisa sa akua. Nadakpan na pud siya sa iyang pamilya DJ Sam ug nasayran nga buntis na pud sa ikaduhang higayon. Si Sisa DJ Sam, latagaw, kay naay mga panahon nga makagawas man siya kay magpabuot-buutan lagi daw DJ Sam. Pero style ra di ay na niya. Kay aron nga makadagan siya ug di gyud siya igkita pila ka adlaw sa iyang pamilya. DJ Sam, nakauli lang siya diyang nasakpan sa mga tanod sa mong lugar.
Lisod po siya dakpon, kay mamato man og bato. Karon DJ Sam na ulian si Sisa. Baguhay lang nako siyang nakita nga namaligya og gulay, kauban ang usa ka bata. Og paska gid akong kurata DJ Sam. Kay nakita nako ang iyang kauban nga batang lalaki. Sama jud nako gnaw ni adtong bata pa ko. Dawa kaila si Sisa nako DJ Sam. Tinuod jud di ay siguro no, kung mabuang ang tao wa kay mahinumduman kung maulian na. Patay mali rasab ko DJ Sam, kay wa man gyud siya mahinumduman. 5 ka buok ang iyang anak, 3 sa iyang bana, ug kung giswerte ko, 2 tong akoa. Wa pa ko kakita sa isa DJ Sam. Balita lang nako lalaki po daw. Pero nagunahuna baya ko oy nga ako agito sila. Wa man pud siguro lain nga mobira kang Sisa ni adto mga panahon na DJ Sam. Sukad nakita nako ang iyang anak DJ Sam. Wa nako maundang pa og hunahuna sa iyaha. Tagagabi ginaisip nako nga basin ako agi di ay sila. Mao nang mangutana kog unsay buhaton nako. Angayan ba nga ang kuno nako sila ug isulti nako sa kong asawa? Di ba na kong kaulawan para sa kong pamilya DJ Sam? Usahay no, ginatuyo na lang nako. Mupalit ko nuway ko gulay sa ilaha. Tapos, ginapa keep the change na lang nako. Magtanaw ko sa kong asawa DJ Sam, maluoy baya ko. Kay mura nako siya gilimbungan. Pero mas maluoy ko sa ako mga anak ugaling man ni Sisa. Naganto sa kalisod, tungod kay why suporta, ug wa sila masayod kung kinsa gyud ang ilang amahan. Daw bi mga viewers, unsa may angay na kong buhaton? Tambagi daw ko ninyo sa comment section. Imong sender DJ Sam, Anel.